Hello guys, welcome back. So karon no mag-study tayo sa Korean vowels. So we have here i, o, u. So kanila sang 1, 2, 3, 4, 5 atong tabion karon. So let's start with a. So here. So suot nimo is a. Mo na yung pangutana sa mga beginner. Nganong na may circle? Unsa man na siya? Kani siya, naman na siya. Pero nganong butangan man lugin ana. So no, kanang tanan nga vowel, butangan yun na siya kani, pa dili accord tanawon. Amot unsay rason pero mo na siya, rule na siya. Pero kung gamito na nimo siya sa word, kay imo na siyang tangtangon. So mag-inusara lang, butangan na siya, oh. Okay? For example, Antonio, Tapos, kung imo na siyang gamiton, mayung kag, mama, mama. Unsa may Korean sa M, square, ano siya. Dili nimo siya pwede gamiton, di ka pwede musuwat og mama. Okay? Dapat wag tangon nimo siyang kani, kay imo naman siyang gamiton sa word nga mama. So, unsa mo na pagsuwat? Ano na siya? Ma, ma. Ano siya? M, A, M, A. Mama. Mama. Alright? Muna siya ang vowel nga a. Sunod balik sa, sunod na to is E. Letter E. Sa Korean pa is, circle niya, eh, eh, eh. So, same gyapon, if imo siyang gamiton sa word, imo siyang i-remove. Okay? For example, eme mark, eme, like that. So, we have to write it like, eh, uday guys, imo siyang butangan og circle if walay consonant ang gauna. Since ang kay mo man ni siya ang first, okay, first letter sa word. Imo siyang butangan og kani na circle. So, let's continue. Eme. Ano tong M? Tapos, ara na nimo i-remove ang circle niya. So, me. Eme. Okay? Same gyapon sa nga vowel. Ama. For example, ama. Ang ating ama, like ana. So, since mag-una ang vowel, so, di ni mo tangtangon ang circle. Ana na siya. Ama. Hmm. Ana na siya. Ama, eme. Okay? So, manata sa og it. Please take down notes. Charot. Let's go with I. So, sa Korean na kay ana na siya. Simple na siya. Circle og badli sa kilid. Okay? So, Lily. Lily. Oh. So, ato siyang gamiton sa Lily. Unsa may Korean sa L? Lily. Ano siya? L. Li. So, syempre, imo siyang i-remove. Kailan humay gaon na. So, Lily. Lily. Kana siya, Lily. So, kani siya, nganong naman diri ang L. So, we are going to talk about that in the next video na lang. So, sunod, nganong naamaning circle diri? Nga anak ka, wala. Basta di mag-una kay tantangon man. Wala siya circle. Ay, naa siya circle. Kaya ang iyang kapares na aman sa ubos. Okay? So, siya ra isa sa syllable. Okay? Mo nang imo siyang butangan og ana. Kaya wala man siya sa pares. For example, if tangatog Riri, Riri. Okay. Riri,
Ri, ri. That's the time nga kuhaon na to ang iyahang circle kay naa man siya ka pares which is kanisiya. Okay? Nasabtan ra? Tama na siya ang E. Okay, E. Sunod ato ta sa ano sunod sa E? O no? E O. E O. Ang O kay ana, yeah. Circle sa babaw niya ubos kay ang O. So amo, let's say amo. Ato yung kon A, yes. Since kani may gaon sa to nato, atong apilo ng circle A, M, then tangtangon ni siya, tangtangon siya, ibutang dere ang sumpay. Amo. A, mo. Okay? Mara siya. Ato ta sa U. U kay ana. Mura siya tao stickman. So, magamit na sa ta sa nga word nga amo. Amo. Same gyapon. A. Tapos M. Tapos ibutang nimo ang you. Mura siya guys. So overall, we have a, e, I, U, O. Okay? Ang pangutana sa uban, nganong naa diri ang circle, naa diri sa left side, pero pag abot diri kay naa sa babaw. Nga naman na. So, kana no, wa ko'y exact explanation ana, but all you have to do is remember. Okay? Imo na siyang timan-an nga di siya pwede mo aras kilid, di siya pwede mo aras kilid, di siya pwede mo ari. Okay? So, imo na siyang timan-an. But A, E, I, ara dyan na siya sa left side. Pero, ang U ug U, kaya dapat yun na siya sa ubos. Okay? Ang mga circle niya. Okay? So, if naglibog mo, comment lang. So, I think that's all for today. Thank you very much and kamusta hamnida. Bye-bye! 감사합니다.